di mabasta-basta tawagan. O mangod, ikasal na ka, dapat dili na ka magbinata. Kuya, magbinutan na lagi ko. Kay gwapo baya kayo akong bana. Ha? Kwapo gway lain. Lainan ni mo kuya ay, kontrabida man kaayo ka. Moment na bayan ako ne. O sige na, lakaw na, paso na. Muduty pa ba ako ha? Sige kuya, mupaso na ang gwapa nga bride. Ikasal na jud ako mangod oh. Pastor, guwapa kay kong bride no. Oh, nakatsamba po gada. Lain pod, may magliba. Parison kay mi pastor no. Pareso na lang, kay gikasal naman mo. Kontrabido man kay ka pastor. Pero pastor, akong plano ana akong asawa, mag-anak mi 14 ka buok. Na, unsa na, baboy? Murag anak gid pastor. Kay kanang 14 ka buok, isa ra na kaanakan. Na, nabuang lang yun, pwede na na. Pwede oy, isa ra na kahandukan. Hay asawa ko, honey pants, baby. Da, di mabasta-basta tawagan. Suya si pastor, wala may asawa. Kagwapo gyud sa ako ang soon to be husband oy. Mamisis kulirit na jud ko ani. Hapit na. Hoy, unsa na apelyido nimo? Kulirit. Na, kulirat gud ay. Hoy, asawa ko, sugatan ako diri. Unsa may gipaabot nimo Pasko? Sugatan na dito. Aw, sige pastor. Tara, pakasalta ka pastor. Na, wala man ko na-inform anay nga inaani dahil kong kaslon. Pastor, kasla na mi, kiss na yun. Excited pa kay mo keso? Lizard pod pastor. Mao baya anak pinakalami no. Unya, sure ka mo? Nga di mo maapasan sa mga doktor? Dili oy, naulian naman me. Aw, bag-ura dahil mo na rehab? Sige na pastor be, para maditso na mi sa honeymoon. Excited ra pod kay kasawa ko. Sige na, mauna man yung pormahan eh. Kiss na mo. Pastor, kiss na ko? Dahil sa paragod pastor be, murag maapi lagi kag kiss. Na-excited ra ko. Sige, padayon, padayon. Hoy, naunsa man ka? Kuya oy, lami na unta kayo akong damgo. Ikaw ha, naara di ka diri nagdabulam ko ha. Uli dito kinako isugo. Laguta po ni si kuya oy, panira kay